Sa laing balita, di ay barangay poblasyon dito sa lungsod sa Dalagit nagtinguha nga makabaton kurog covered court ni Reports Benji Talisik. Live report. Dagang salamat sa tuwag barangayan update sa XFM Cebu dito sa lungsod sa Dalageta. Ang barangay opisyales sa barangay poblasyon sa lungsod sa Dalageta nagtingwa karon nga magabaton sila og luna sa rang mao tukuran og covered court sa ilang barangay. Mao kini ang usa sa gitingwa ni poblasyon barangay Captain Darilin Lagahid sa lungsod sa Dalageta. Mato dinhi nga ang barangay poblasyon sa Kasamtangan wa pagay kaugalingon nga covered court maong kun dunay mga kalihukan sa iyang barangay adto kini himuon o magigamit na sa covered court sa lungsod. Naglaom sila gahit nga uban sa konseho nga makita sila og luna aron din na itukod ang ilang giplano nga covered court nini gitutukod usab na sa liderato ang pagsimento sa mga kadalanan. Ligid usab ang pagbutang og mga drainage system sa bampang mga sitio sa iyang barangay. Hinoon gisugdan naman kini ang mga proyekto apan gusto nini nga ang tanang mga sitio sa iyang barangay nga dunay drainage system aron di na kini maproblema kung dunay moabot nga kusugawan matod pa sa opisyal nga alauman nga nini iyang paglingkod isip kapitan mapuno na o kini mahumana ang mga drainage system sa mga sitio sa barangay o kasi sa barangay sa lungsod sa Dalaget. Mao kanang report sa Dalaget kato pa magkilimot gyapon sa mga plus kanunay sa Santone Herbal Oil magatabang hindi labi nagatundo ni mga panhod sa lawas sa Herbal Oil hinimo sa Yasto Incorporated mapalit sa pamasag botika sa iyong lugar. Alas sa Diyos ang Pilipino para sa Pilipinas ang katropa. Benji Talisik, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.